Sa nagpadayong Season 99 sa National Collegiate Athletic Association kon NCAA, nahimong kulbahinam ang mga duwa ni adtong Domingo. Nagmadaugon ang San Sebastian College Golden Stags batok sa EAC Generals. Ang Perpetual Altas gipalukapa ang defending champion nga Letran Knights. Samtang ang Benilde Blazers mipukan sa Arellano Chiefs. Sa karon ang standing sa tanang napo ka mga teams, nag-una ang mapua Cardinals sa 6 wins ug usa ka pilde. Gisundan kini sa LPU Pirates 6-2 samtang 4-2 ang Sunbeda Red Lions. Anaa sa tumoy nga pwesto ang defending champ nga wa kakuha og kadaugan. Samtang ug mga adlaw laing duha ka maaksyon nga mga duwa ang masaksihan nato. Una mosaka sa hard court ang Perpetual Altas ug Sunbeda Red Lions. Samtang ang LPU Pirates makaharong ang JRU Heavy Bombers sa alas 4 sa hapon. At ang mga kapuso ang aksyon sa NCAA Season 99 sa GTV. Samtang ug mga adlaw kapuso at ang ninyo ang game tali sa Perpetual Altas batok sa Sunbeda Red Lions.